Asam sa boss? Sunod lang ko dahil sige sapa. Ako sama ka eh. Ayos. Awakan sa nang kulit ako kumpare. Pre, Hello, pre. naabot na ka sa gawas? Nanda ko. Mo pa pagabot na ko, gikan sa gawas. Ani, uli ko kay delikado kay dito sa gawas. Ningaw pag yun. Nasaan ka na, pre? Kay mana ko na yun. Ayun na lang pre. Dito na lang dito sa kuan kato bang hideout na ko ba? Katong abutanan na to sa una. May dito kay safety niya. Taas bigay atong panglantaw. Kaya hibig king hangin. Sige. Sa ato pa, mo dito ko si mong hadaot. O niya, pre. Dadon lang rin ako mga sakop. Why problema pre? Portahan ko ka. Lang yun nga lagi kay backup. Mamaw yun. Sige, paabot ko dito ha. Sige, bye. Bye. Sige, paabot ko. Bye. Kuwanta kay ato tulip yun, paabot rin ba kong kumpare? Gagawin mo ng paso. Mapro ko. Para rin ng paso. Kaman yun ang among mga kalimutaw. Apan si Jonathan Ramanang wag yun naminaw. Kay gusto niya isang Abot na kita. Bone kong hideout. Sige, pulimpyo naman kayo ako. Pulimpyo naman kayo, mabot ako kumpare. Tama ito mga armas. Itang kumpiyansa. Pagtuon ka ni kumparing Benedict. O nang itang kumpiyansa. Kapwa, saan nang dikuhanin? Ako? Wala ko ikwenta. Dahil nga rin, Ipag, malayo niya, danang yung kuranan. Kamong nga, ulos mo gamit, ipanghayar kita mo. Ay, saligan mo. Puyog ko, boss. Ako ang pambato ninyo. Muram kagayaw-yaw og tinabal. Lagi na di kag gubat. Lisod mo kag tao og magasin. Kato ni gubat may sulot hang eh. Kapit gani ko mamata. Samtang mo padung ta sa akong kumpare. Walay mo pagawas og armas ha. Kung dili ta magsapa-sapa, ay daghan kay gritisa padung dito. Sabot? Boss. Sige. Andama tong bag to. Lihok din tildo, no? Sa tildo. Uy, kita. Ang itong mga bag yan, naman nyo. Wala ka na taron. Kung ikaw limpyo, basta ka magka. Asahan na ito? Meron kayo pala sulog. Ay, COVID to. Ayan, nauloy. Ay, sa mga na. Dalita. Isulog ng pikas. Ang pikas isulog. Dalita. Sulog ng pikas. Sama taong kaoy. Ako isulog eh. Unsa? Yung kay kasulod ng tikas. Kung ako isulog eh. Iantang niyo eh. Kenapa? Usah tuloy. Nakamumulihok diha. yan ang istorya mi kuyaw. Ya piniting ko eh. Di buka man yun ang among mga kalimutaw. Apan si Jonathan Ramanang wag yun naminaw. Kamoy magbantay sa kadagatan ha. Okay, boss. Ako para.
Pre! Kumusta naman ka, pre? Ay, sus. Hindi ako mapaabot mo. Ya, kumusta man? Lingkod, lingkod. Lingkod. Oo. Okay. Naghatag istoryahan na ron, pre. Party mo na sa unsa, pre. Parte sa kuan ba? Parte sa itong negosyo. Gilupig man kuno ako mga tao sa imong mga tao, pre. Parehas ta, pre. Oy. Nga ay mga pulis nga magprotehes tong negosyo. Kasi parehas. Klaro ko na to ni. Nganong nga ako mga tao lupig man sa palusot sa imong mga tao. Basi nagtinapulan. Sa to pa, nagtinapulan na ko. Samtang akong amo wa sa Cebu. Ha? Oy. Boy Botol. Oh. Kalma lang ha. Gikan na ba ka sa Buanga? Ikaw, Boy Kalbo, basig init sa kikag o. Gikan na ba ka Batangas? Gi-hire ta mo para pagbantay nako. Pulan ko pero di ko makayo sa istorya. Pusilo na ko. Ang sabot taon mo duha nga init ni mo mga o. May testingan, boss. Juli Quinto, sampol! Sampol. Hoy, Boy Potol. Sampul sad. Pakita sad sila. Ay, dugaya. Tingalig. Mga matay tag-una ni. Boss! Unya, kumusta naman akong gisugo ni mo? Kinsa na, pre? Ako sa rin ko nun, pre. Unya, kumusta naman akong gisugo ni mo? May akong problema, boss. Gusto may nakaproblema ato? Okay na, boss. Adaw na ako dito. Gireadmiss mga pulis, boss. Nya apit ko namatay. Mauna yung kadagdangan ninyo. Kay kadanghag ba inyong naong? Kadanghag yung naong. Iba hindi kantidad na itong negosyo. Pasensya lang kayo, boss. Sa sunod, di ni mausab. Sige ka lang di mausab. Bantay sunod ha? Mausab sana Dili na gini mausab, boss. Ako ni isa din mo. Ikaw, bantay ka lang ginako. Boss, Unya ikaw asa man ka? mangis ako, boss. Pinsam to siya, boss. Duda ko itong tawanan. Pamilyar na ko yung naong. Ayaw sa na po, boss. Hoy, ngaling mo pasipatan ha? Anong to, pre? Usa ko pre, iyang gingatuon. Naatuwa dito eh. Sir, positive. Kompleto sa tanan. Sige, sir. May problema, sir. Sige, bye. Bye, sir. Sa'yo problema. Mas may pasabot mo ba di? Duda ko ni mo da. Asit ka? Acid good! Hoy! Ngano mo? Wala, boss. Si wala. Noong sa man taon mo, oy? Tamo ba? Ayaw pa yung nana. Naadiri sa kong teritoryo, naadiri sa kong hideout, mag-away mo? Masaman mo?
pagkag naong ninyong duha oy. Pasensya na boss. Pasensya. Nadala ko sa emosyon, boss. Oh, usbay na na. Sorry, boss. Sorry. Pantay mo ha. Kami sa balay nag-istambay, way na buhat bisag tagay. Naghigda sila sa lantay, wapalimpyo isa kong nanay. Unya na abot si Juan, nagdala o pakwan na alert ang tanan. Kay ang pakwan sa makatami sa dalagang ipaso sa dala. Ay pastilan ni mo Jonathan, nahangol mangga sa pakwan. Naglaway pagyud si Juan sa katap isa pakwan. Kung muuwan samot kalami ang pakwan, samot na kung mataliksikan, makitan yun ang liso sa puwang nga pakwan, puwang nga pahakwan. Kung muuwan samot kalami ang pakwan, samot na kung mataliksikan, makitan yun ang liso sa puwang nga pakwan, puwang nga pahakwan. Unya nag-istorya mi kuyaw o hinanggaw. Di bukaman gyud ang among mga kalimutaw. Apan si Jonathan Ramanang wa gyud naminaw. Kay gusto niya isang yaw ang iyang hinanggaw. Ay pastilan ni mo Jonathan, nahangol man ka sa pakwan. Naglaway pagyud si Juan sa katap isa pakwan. Kung muuwan samot kalami ang pakwan, samot na kung mataliksikan, makitan yun ang liso sa puwang nga pakwan, puwang nga pahakwan. Kung muuwan samot kalami ang pakwan, samot na kung mataliksikan,